Camille Prats, gikatakdang mopaso na sab sa altar human kini na engage sa iyang non-showbiz boyfriend, si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Engaged na sab ang kanhi child star nga si Camille Prats ngadto sa iyang businessman fiancé John Yambao sa dihang mi-propose kini ni adtong Sabado diin nahimong emosyonal ang aktres. Unang gikasal ang aktres ngadto ni Anthony Linsangan ni atong 2008 apan namatay kini ni atong 2011 gumikan sa sakit nga cancer. Si Camille ug Anthony adunay anak nga si Nathaniel Cesar. Si Camille ug John Yambao kaila ng daan sukad pa niadtong mga bata pa sila ug gianunsyo ni Camille ang ilang relasyon pinaagi sa pag-post og mga hulagway diha sa Instagram ni adtong 2013. Kahulagway nga gipaambit ni Camille sa Instagram, matud niya nga wa paghihapon siya katuo nga nag-propose na si John sa iyaha. Pasalamaton kini sa iyang pamilya ug mga higala nga ni-witness sa maong proposal. Ug nagmalaumon kini sa laing chapter na sab nga ilang atubangon sa iyang anak nga si Nathan. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.